Today is the day nga 56th birthday sa ako ang papa. So nag-prepare ko kakuha og fried chicken. So mo ni siyang ingredients sa ako ang fried chicken, natay crispy fry, natay cornstarch og harina. So dili jud manikayan guys nga dili jud ta mag-prepare og ginagmay sa atong amahan tungod kay pabuta kabalo kung ano sa pagkuto ang ilang life. So magpray lang pud mayo sa ato ang family nga mas longer pa gyud ang ilang life na makauban nato sila. So as of now, medyo gipit-gipit jud mao ra jud niya ako mag-contribute para malipay ng pud ako ang papa. So kami magsuon guys na pinabangay mi kung unsay dapat ma-contribute na mo sa birthday ni papa tungod kay mo lagi bahala og ginagmay basta kay naa so magkinabangay. Mix na ni nato. Muna nga gipanin ako ang manghod kay di na makaya kay ako ra isa kay ang isa ani gikuting kanina ko gimarinate nako ang tibuok nga manok. O gitatad ni siya guys pero wala kay gimarinate nako ang katong pagtatad nako sa isa ka buok nga manok. So ang pil ani ako manghod mo nagprito. Di man jud lalim kung ikaw jud isa ka buok magluto no nya napakay bata. So samtang nagluto ko ani ako ang bata gipaduan ako dito sa sulod. Ay magkabalaka na guys kay sa pagikam lang ko anan sa manok nang hugas jud ko mga 5 kadlaw na siguro ko na usan hugasan ng kamot char bitaw. Dili jud na pwede og kanang magluto ka so wala kay hugas-hugas og kamot para safety pod ba kay daghan na ba jud may mga nani kay may muta ni siya nga commercial ni ako niluto dari. Kung aron mo lami pa jud ang inyo niluto dapat upit lang jud mo ana nga niluto. Arang malasa pa jud kay habi ko init na mantika ani so didagan pa magusa ka minuto usa na abre ang mantika nabuslot ang mantika so kinahanglan jud siya nga initan magmaayo no kay para mabuslot ang mantika. Nga na mong technique guys, basta mag-abi sa mantika. So, kinanay, buslit na siya sa karaha, nga init na tayo. So, kanina, arang malasa man ito, kaya kaman ito dahil na init. Kaya mapagulot yung pagsugod isiga sa karaha, ay sa sigato sa tayo. So, mauna nga, kung magluto mo og fried chicken, so, kinanglan, mag-brown din na siya. So, kanang ipakrispy na ako, tungod kaya nakaibaw na ko sa technique para mo lami o mo crispy ang manok. Ay dali naman naluto nga ako ang manok so mo na ani ko ila mama papa nga balay sa likod sa ilang balay tanan na ko og naluto na bagsugod ang lechon de leche nga ilahang gi tuyok-tuyok so mo ni ang lechon de leche. So dili ni siya kahit mga pagka baktin kay baktin pa man siya mga 20 kilos siguro manabana dani nga timbang mao na nga gituyok-tuyok na nila papa ginahinay kay alas 3 naman ni media alas 3:30 sa hapon. So mo na ang among birthday father pag-birthday na mga papa, ikapit kasi sa birthday niya. So, mana, ang malasa pa yun kay, ngit-ngit kayo ang langit. So, mana, naginahinay, nagtaliksik, nagkuha na ako ang manghod og sin kay, aron lagi di madaot ang lechon kay, once manghod ni mabasa og tubig, mawala kuno ang lami og di na dyan po kuno pod mo crispy ang panit. So, ginahinayan na nila og tabil sa sin. Nauna pong manghod na nagpulihan ni og tuyok sa lechon. One man. It's raining. Galoto o lechon. Uy, nagwato pa dito. Sakto ka juday kay gimuan na dag ngunana. Katong padong lagi kay ni one man so nahuman og luto ang kay may handong anang papa. 4:30. Timingan pud kay ni pag-birthday ni papa kay nag-blackout man pud ni. O gusto na akong pasalamatan ang nag-sponsor sa cake si Pastor Julito Asiro nagsauban pa nga mga bisita nga nani sa birthday sa papa. Thank you for watching.